Lam day lao. Tali sa isibo na tay, day. O tali sa hilongos. Iya, pag hinay murag ko na. Oo. Na, ero. Di ami. Sa St. Ambrose. Pagputit ko na, karon magtiwasan. Sus, madulog yung pudo pa nagkuhan sa isda. Pandamig. Natumba ang kapaya. Natumba ang kapaya. Padong na ni Hodas tayo. Second time, guys. First time was Second time na day, second time na ni. October 2022. Bagyong hi guys. Oy, pero meeting na nga, ayaw na rin mo. hi guys. Hi guys! Paing man to day, bagyong paing. Hello guys! Di ba bagong pain? Yes! Di na rin ko. Dayo si Dara, bago pa ko no kinaunan. Paminaw po. Di ka kuya, alay ko alwa. Ayo kay nang suka jo. Masasar sa beriyer. Bulabog ka dyan. Day balik da ilordi day, ilordi. Kuya na blanket. Picture mo daan. Na, wala lagi. Ay, Isa, lagi din, lagi. Dito pa kuya. Ay siyang tumay ba. Enter na yung transaction. Yung sa'yo tawagin mo ng mga viewers ya? Wa man. kuya ko. Mga kadoy. Hinay na kada hinay. Bago ko na po ang lagi. Kita tak lagi dito, dili ba tayo lecture rin? Get it? Padong na ni. At kung ngayon ang away ko. Good, wait ka mga Kita lang padayon. Kita padayon. Balik ko din, balik ko. Di na. Oh. Ika. Kamu, tanong mo balik ka. Ano kayo?
Sama day padayon no. Tog Jojo. Dili skilid one kay kuan. Day tog yapon Jojo. Tog. Kanal. Ano kayo muna nih? Suko ka. Suko. Ayo, ayo. Ayo, picture kuya. Videoin aja ya, videoin. Ayo, ayo, yaoy, ayo, yaoy. Suko matino kuya. Kuya. Sige kuya. On na sa. Vlog yun, mga vlogger. Sa Brad Ayong day abo hawa ka. Naman isindi atay. Nada sa daycare sila. Biyaan. Pasana? Makan mo sa kahong isda. Magpapag ka ng kwadya. Ito na eh. Himong po ng kuno. Hindi, himong po ng na eh. Isa na. Murag shark ba? Isa na. Ako wala lagi. Direktor ano? Kulang. Diyan na.